guys! Maayong gabi eh! Oh, manihapon ta guys! Ang atong sudan is silbawang isda kay tibok adlaw man siguan sus kinabugnawa ng kalibutan. Mo na nagsabaw tag isda para sa panihapon. Og uban ang atong family. Ewa man tay mabuhat rong adlaw ah. Aw gabi na di ay. Wala man tayo nabuhat rong adlaw. So, manihapon tag isdang sinabaw. Mahal kayo isda, guys. Sige na lang kay katarungan nila na bagyo. Pero okay na lang. Basta kayo makakaon tag sinabaw. Kayo know na ang mga tigulang, dili sila ganahan. O permeng karne. Kanya ako po dili pod. Haguan ko kay magkaon ng karne perme. So, kauntag, sinabaw nga isda o kinilaw na isda. So, yummy kaayo, guys. Napay pansit kanton. Amo ang sudan pamahaw ganina. O itlog nga pinirito sudan sa pamahaw ganina. So, enjoy watching, guys. Uban nimi sa pagkaon sa among sinabaw ng isda. See you! Albur berega, buang kapal. Albur kasi gundo. Dawet dai. Sebendo mo na, dawet mo. Bau ni kapal. Ya, sekarang nonton. Kamu ni. Hindi kayak gitu mag-blog test man ako kay blog mo ko tayo. Kawan dito nakita din. Blog na karta. Tubok dulu pila. Kita dulu ni orang kata. Kita daw wala kinanay ba. Ya bapak itu pakawatan ko. Bapak kamu kon.